nag-ingon nga ang mga batan uning panahuna, social media, gadgets ug laag ang puntirya. Kaya niya grupo sa mga batanon sa dakbayan sa Talisay nga kada kadlawon excited nga mobangon ug mosimba og kaduha sa misa di Galyo. Ani ang report ni Femari Dumabo. Sa entrance pa lang sa Santo Niño Parish sa Barangay Mohon, dakbayan sa Talisay, kini mga ang mutagbo kanimo. Dunay nagbitbit og alcohol spray ug ang uban giandam ang mga manindot nga pahiyom pagtimbaya sa mga manimbahay. Mato sa 19 anyos nga si Jack de Los Santos, tinguha niya nga si kawalo karon ka tuig iyang makumpleto gihapon ang 9-day misa di Galyo. Ganay bisan niya itong 2020 sa pagsugod sa pandemya. Usa siya sa mituyo pag-adto sa simbahan aron makapa-livestream sa Santos nga misa. Ug sa niaging tuig nga apektado kayo sa bagyong Odette, niya hapon siya sa simbahan sayo sa buntag aron makaalagad. Susama usab ni inyang gihimo nining 21 anyos nga si May Antoinette Mutya. Kay mura siya panaad nako nga mura ang Christmas is mao ako ang best nga day sa ako ang year. Wala siya nga ako jud kompletihon ang 9 days. O bisan amo kay layo which is sa Biasong mo na mo ari jud gyapon ko bisan lisod kaayo 2 AM mo biyahe na jud ko para diri. Early mo gikuan sa among parents nga mosimba gyud og masakripisyo kay mura siya kanang kuan ba nga ari po mi magkabanding ana og nga kanang maayo ni siya nga banding kay kami magkuyog mi as family. Sama sa uban, duna say wish si Jack sa pagkumpleto sa misa di Galyo. Uyab charot. Pwede pod uyab. Good health sa family, also sa kayuhan sa tibok kalibutan o kanatong tanan. Pag una na ko yung appeal ani Misa di Galyo is mutuod ko anang wish pero as nagkadugay ko mago siya nga kanang bitong kanang naatay panguyon sa Ginoo niya kanang what if naapod ta ihatag niya so kani atong presensya nga mo atenta sa misa murag mo bitaw atong gift niya kay siya baya ang mataw. Nahimo na usab nilang barkada ang mga kauban sa PYCC. Bisan ug gikan sila sa naglahing barangay ug eskwelahan. Alang nila lahi ang panagigalaay nga naporma sa pagpangalagad sa kaytasan. Ubay-ubay gyud ang nanambong sa mga misa di Galyo nga gipaygayon sa 26 ka mga dapit sa dakbayan sa Talisay, sama sa Santa Teresa de Avila o sa Santo Niño Parish sa Mohon. Tidadunay duha ka schedule nga misa, alas 4 o alas 5:30 sa buntag. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak.